Kahibalo kong nay nagbago. Naglibog lang ko, og ikaw ra ba o ako. Mabasig parehas ng duha. Basig na usab lang yun ang kita. Di man nimo iingon, wala man nimo gistorya. Sayod ko nga wala na. Sayod ko nga dili na ka. Kay nabati na ako nga wala na ka mahigugma sa ako. Sakit good. Kay gapakamanhid na lang ko basin di ay ako raang na sayo. Pero baw, bisan unsaon pa og deny, klaro na kaayo. Klaro na kaayo ang imong pagbago. Palamuot lang kaya tong bago pata. Ikaw ra ang gaingon nga unta dili ko mabiya nimo, kay dili nimo kayang mobiya sa ako Yan unsa naman taron. Gikaon ra man dain nimo ang imong mga istorya. Daghan kaayo kag mga saad, mga plano para natong duha, pero karon wala na. Nahanaw na. Kauban sa imong gugma nga ingon ka sa una nga dili na matapos pa. Samok lang kay nituo manggod ko nimo. Kay dili na ko ganahan ug magsugod na pud sa uno. Gusto unta ko nga ikaw na. Yang kitang duha na. Pero maingon ani ra man dai gihapon. Nibiya ka nga wala ko kabalog unsay klaro nga rason. Na ba kay lain? Na anay bag-o? Di na kaganahan nako. Sulti ng palihog ug ngano. Para masayo na ako ang pag-move on o pagsulay sa paglimot nimo. Mamugos pa man unta ko. Kay lagi, ikaw naman akong gusto. Ikaw ra akong gusto. Pero unsa pa man ang pulo sa akong pagpamugos kung ikaw na mismo ang nagpabati na ako nga bisan unsa pa akong buhaton, wala na ko'y mahimo. Kay dili na ka na ako. Wala na lang unta ka ni Saad kung wala pa man di ay kay Claro. Wala na lang unta ko nimo gi-pursue kung dili ka sigurado. Kay sakit kaayo. Sakit kaayong mulaom nga basin karon di ay worth it na akong pagsugal unya dili man di ay. Gibiyaan ko nimo nga wala akong kabaloon saon pagsugod og utro. Pero bahala na. Ako ni bahala na ako. Dawato naghinay-hinay nga dili ikaw ang para na ako. Ug hinay-hinay na akong kayanon mo bangon bisan ako ra isa. Kayanon na akong magpadayon bisan wala na ka.